Online na yung order. 4-5. Meron nun niya, ma'am. 4-5. 4-5 meron nun. Isa yung pangalan. Paula din ang magbayad si Marfil. Ang Clara. Dan. Huwag na sa dada. Hindi, kirot mong dali sa kuwan. Ang payment si Udi kay Ma'am Marfil. Ang maning mga bata. Abi na kong surprise na baka birthday sa kong isa. Ay. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may hapon. Ay, kaila Clara, ma'am. Marfil. Kani si Paula. Asan ni siya, ma'am? Ay, po ni mo. Damo ko si order nga, kuwan, ma'am. Hindi sa online. Online na yung order mo. Saan mga sige, pang deliver dari karon. Daghan mo ni siya doon, nakatakarton. 4-5. Meron nun niya, ma'am. Di ka daw magbayad. Ma'am, niya ang gibutang gud sa note manggod sa kan, ma'am. One eternity later. Mo ni si Paula. Surprise! Mahilig yung surprise. Mo ni si Paula? Mo ni si Paula? Ang order ni ma'am, hiyato mo, ma'am. Ha? 5 daw. 4-5. 4-5 meron nun. Kisa yung pangalan. Paula din ang magbayad si Marfil, nga Clara. Uy, dili ako ano. Kanina ko. Pura pinag-sell ko sa photo lang yan. May tanong sa Shopee, guro. Kaysa mo na si Dada. Mga sapatos, manata ni ma'am. Pwede ba ito si Genius? Kamo ni mga 5 kaparisan manggod siya, ma'am. Uy, 4-5. Siya, yan, guro siya. Abang yung gamit. Murag anak din, ma'am. Imo may nakabutan to mga pangal. Ang maning mga bata. Kaysa mo na si Dada, ma'am. Abi na kong surprise na baka birthday sa kong isa. Ay. Dili. Pwede sa tanaw na to, ma'am. Ay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Surprise! Happy birthday! Wala ka ni Pia. Happy birthday, ma'am. Surprise, mama. Nihilak. Nalagi daw sa kay mama yun. Mama niya. Dawat na lang. Nasi mo nagdako ni ma'am? Oh, 1 year old pa ni Bianca. Amo di ay. Asa man sinilas? Ano nihilak man ka lang ka? Surprise. Wala ni Igsoon, ma'am? Wala. Siya isa. So, ma'am, langga, mayong gabi mayong hapon. Happy birthday. Ilan na imong edad? Ilan man na? 7? Ano nahilak man ka? Surprise. Nalipay ka wala? Nalipay. Hiningaw na si mong mama? Ay, kaluoy man. So, magpaila-ila dahil mi mama ko dahil si MM and kani si Abby. We are from Ego's Flower Shop. Nami diri karon para i-surprise mo sa inyo kang birthday. Kabalo naman dyan mo kinsay gahatag, no? So, kay birthday man ninyo karon, kantahan mo na mo happy birthday. Mga tata! Kanta mo kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday Bitan mama ni mo ayaw bilang. to you. Thank you, mama. Happy birthday! Automatic man? Basahon ako ha. So, ana lang siya. Happy birthday, Nak and Ma. I love you both. Love, Kai Kai. Ikaw na lang, ma'am, mensahe. Birthday wish ni mo sa imong apo. Ako ang birthday wish sa akong ako. Laan siya maing lawas. Sa iyang pag-eskwela.
unta. Musupport pud unta sila nga mga mama o papa. Moro na akong hangyo nila. Every month. Ikaw lang ka, sa may message mo kay mama ni mo. Dili ka mag-thank you sa iyang gihatag na gift sa birthday. Pero katulo ang luha. Wala, I love you. Kalo. Nag-request man si mama lang ka, magsayaw daw pag paru-paro G. Oh, dali. Daghanang mga bata. Oy, dali. Picture na lang, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga ang Bigos Flower Shop lang doola